Hi guys, good afternoon. Ana kami karon diri sa Island of Bukabok, Tubigon, Bohol, Philippines. O karon guys, mag-harvest sa mga cultured na na lobster. Wow. Ito kikiluhin kung ilang kilo bawat isa. Guys. Yun. Ato ka na kang beer na rin. Yun. Fresh na fresh lobster. Tama, putukod pa ang antina pa. Gaon. You know. Duhaon? Yung isa nito guys, sumabot na 1 kilo at 1/4, 1/4. Yun. Kaya akong picturean. Di ba ringas do? Tanaw, matukod. Isip ko may matukod dito ang antina. Di lagi, wala na. Wala na. Yun oh, dalawang. Dalawa, dua ka buok. Pila tayo, dos. Muuyog mo sa doon. Uyog man ay. Dos. Dua ka buok itimbang. Pila tayo. 2-1-2-4. Oo, sa muna siya. Dos. Ulubuhag na sa doon. Bawod mong good. Midya man ang na atong nga. Ang mamumug ka na. Unsa mo ni pagtimbang. Ano ba? 2-4. Ana, dos. Dos. Nyara ato sa picturean. 2-4. Yan na guys, sumabot ng Ayaw, inig labay-labay. Kuntahan. Oo na. Steady. 2-4. Galong tato. 2-4 lagi. 4. Dua ka buok. Quatro din. Tapos guys, ililipat ito sa ano guys. Dos 4 dong. Kana rin kami gamay sa na. Mora ni kabog maber, mora ni. Yan guys, inilipat, kikiluhin guys. Yun. Wow. Tingnan mo naman. Uy. Lumayat. Kita na ba? Pila na? Ano, inig hunong ba? Dos, tres? Mau gyapon. Mau gapon. Mau gyapon. Pila? Uy, yun. Uy, pila? 4 lagi. Dos 4 lagi. Ayan guys, dito pa rin tayo sa isla ng Mukabok Island. Ito pala guys, cultured to. Sa maliliit pa lang, yung isang piraso, mabot ng 700 per piece. Yun, kada isa. Tapos, Bawitikan tayo yan. La. Lumitik yan siya. Pila mo na? Tara, Uno, noibi? Tara, inig hunong. Pila na, pila, bir? Libig, test tayo mo. guys, ililipat pa guys. Kuwari, bir. Sabi rin. Ano kuha pagkuhan? Asiti. Ito yung komprador. Ito. Komprador namin no. Ito bosero namin no. Soy. Ayun na go. Shout out din, shout out. Shout out, cash out. So guys, pwede i-picture din mo dahil ka ng kilid. So guys, abot ng 1 kilo kalahati. Yun. Ang duha. Lobster lang guys. Ito. Guys, oh. Fresh na fresh. Okay. Lagay natin dito. Balik. Basang lagay. Oh. So guys, ito sinisisid pa yung iba. Pila nakakilo? So guys, ito ang pinaka-antena nila. Yun, ang lalaki. Yun oh. So ayan guys, inaangat na yung pangalawang birada. Dito guys. Pangalawang birada nito guys. Valentina ni Ron. Wala ni signal. Yun oh. Tabunitin kay init. Okay guys. Oh, dami nito. Yok na. Okay, lagi na kami signal ya pula.
Good na ko na. Okay, donate itong kanang notebook. Pinupad yung natin. Dami. Pare-pare ko pin kay hangin. Kaya rin siya. Oh, kinikilo Ay, na. ari ko mo. Tanaw ba? Tanaw mo. Wala, nahulog. May pabalihon. Ano, may pabalihon na dili. Aron. Ikas na din. Iko kanang kung anay kanang ino. Ayun, oh. Lumayat. Pila na? Lapit ko. Pila. Dos. Dusay? Size. Size. Nya rabir. Sorry. Sorry din. Oh, dusay. Sige. Ayun. 2.6. Kuha to bulo. Dusa, dag. 2.6 Apa na. ka na? Puro na bigyan. Stop. Tiga may ni. Nibigyan mo sa. Buloon. Ayo duha ara. Duha. Gamay. Agil tuhol. Duduha ra. Tulo kay gamay kayo. Ako di nang duha pito. Hindi kini tulo ni. Gamay kay gamay usa. Oh, na 3 kilo. Dos. Des. Tres. Tres. Tres media. Isa. Wow. Wow. 314. Nyara, This one port ni. Nyara. Picture. This one port ni. Balik abot sa picture ya. Balik ka sa beer video mo. Yan ito. Abot sa Hindi ba maglihok-lihok mo? Eh, ra. Timing ba ang picture mo? Suga sa mga ngunit. Tama ni mo. Okay. Wow. Kadlaw. So, ayan guys. Ano katusog guys kasi may order sa Mactan Nyara. doon sa Cebu. Dos. Shangri-La. Nyara bir. Dos. Nyara ha. Dos. Ay, sa beer. Paduli. Gigi. Ini kata. Ge. Dos. Kita ko niya. Ang butang ina sa pila ka buok pila chili. Duha. Di bilhan natin ba kay usara may natulon to katimbang. Oh, mara lagi katong 12 kilo. Balik ka rin sa. Dalon? Nga na. Aka na lang duha na. Na lang. Dos. Dos ya pun. Ay, sa balik ko na. Kaya niya na dos uno. Eh, Okay. dos. Ay, sa beer. Oh, puno ko. Animal picture eh. Dos dyan na. Okay. Yan na. Okay, yan na. Kuha ni siya kita, kuha ni siya foam dakuan eh. Ritor ba do? Dahil na magdasi lagi ritor man. Tulo kay gamay na. Duha kabut. Kana gamay kana. Na po di gamay no. Kuwang sa tubo ba? Basay. Gamay dun siya daan pag niya. Apas ba? Kana tulog ko natin. Dagig tulo day. Dos media. What? Oh, dos size. Two size. Dos size. Dos size. Oh, dos size. Dos size. Tulo ka Cash out Balik there. sa beer. Ya. Shout out lang. Dito siya maabot sa dos size. Ay, Bisa na. Ya. ang kana dos size. Chicker. Wala. Ta comprador na mo. Nagkakag ang buhok. Awong comprador. Ay, nagkakag ang buhok sa chicker. Saon na lang. Na, Nag-vlog na tabiya ron. kumpra si madam. Madam ko. Auring. Madam Auring. Oy, may na sila hindi nga tapi ano grabe lipstick no. Okay. Mara. What country is this? Ilan na beer? Dos. Dos tres. Dos tres. Ano ito na, yung ako ko no. Na ka lagi. Ay, isa. Ge. Picture. Okay. Dos tres. Meron na, pas balik. Dos tres wala. Balik ka sa beer. Sambo na, uy, kapo siya mukuan. Kapo siya. Ito. Unya na na i-chat na. Malaki. Ayan sa ba? Lupatro ay. Lupatro. Laki nito guys oh. Ito ko nga nagkatuko. Laki. Tinitimbang ng isa't kalahati kilo. Oh, mga 2 kilo. Higit. Dos. Dos size. Yara. Yara. Timbangi. Dos size. Yara. Kana steady. Kana steady. Kabut dos size. Wala ka ba dos size? Uy, dos Dos media ra. media ra. Dos media. Dos media ra. Dos media. 2.5. Ito guys. Dami nito. May ilang piraso ber sa susay mong quadrabil. 28, 28 pieces doon sa kanyang hawla. Pila ka pa beer? 28 ni. 28 bitaw. 28 ta. Oh. 28 lagi. Ano ba? Tulo.
Puta. Kalau ka booking. 3. 3-1-4. Yeah. Na. This one for 3-1-4 na. Iya. Steady. Iya, igang yung hunong ba? Give it this one for this. 3-1-4. Mana? Mana picture? Mm. This one for Inday. So ayan guys, dito pa rin tayo sa Mukabog guys. Kumpra ng mga lobster here. Akong kumprador taga Shangri-La Mactan. Oh. Ah, pito. Ida kuha sa? Bro, may kong kanan. Yun, no? Alam na. So na bilin. Tingog ng tanan. Last. Yun. Pila na 3. 3-3-4. Era. Terus report lagi. Ari ta mo report. Okay. So balik itu. Balik. Ipa. Pato. Yun guys, binalik. Total tan na bir bili pila ka kuan. Pila na ka kilo tan. Yan na guys, inilipat na sa kanilang kulungan kasi bukas o sa Makalawa may buyer na kukuha dito sa isla ng Mukabog o ihatid doon sa Shangri-La Mactan sa mga 5 class na hotel. 5-star na hotel doon sa Cebu. Ayolah kayak wapon ni deh. Itu. Kitsia. Kecil. Dami oh. Yan, ibalik niya dito sa dagat kasi bukas o Makalawa kukunin ito ng buyer. Tapos i-deliver doon sa mainland Cebu. Yun. Guys. Napay usa ka bats? Napay usa? Oh. So yan guys, may dalawang batch pa na kukunin guys. So i-update ko kayo mamaya. Ilang kilo lahat. Yan guys. So sa hindi pa nag-subscribe, subscribe na sa aking YouTube channel, Jobabs TV. Click that notification bell for more updates sa incoming videos. Mula dito sa Isla ng Mukabog, Tubigon, Bohol, Philippines. Jobabs TV. Okay guys, update ko kayo mamaya. So ayan guys, andito pa rin tayo sa Isla ng Mukabog. Second batch ng lobster, kikiluhin na isa-isa. Ilan kayang kilo dito? Lobster dito. Yun o. kanang paraliting ba kay ikol para ni Yuber ganina. Guys. Pila na 2. Dos 4. Hunong ba? Ini ibu inap. Anak-anak, 24 lagi. Iwan. Pasok. Ayo tayo. Oh, yan. Sige lang, ito lang. Hindi mo din na sayang mo pa. Anak halat. Sayang mo, hindi na mo. Ano kuwar yun? Nawa. Sila to. 2. 3 lagi. Oh, na. 2-3. 3. Nah, di gunung. 3 lagi. Ni 2. 1 po. Ang sabi Oh, 3. 3 lagi. Gi 3. Wala pas bisa ini lagi 2. Ah, dapat pasal mo siya mag-review. Wala ka jacket man. Kuya, offer mo. Iya, ko mo vlog. Oh, laki. Unit. Pila na? 2.
Eh, yun ni Paul. Dos tres, dos cuatro. Oo na. Hindi siya mo dos cuatro. I-timing Oo, ba? kato dek. Yeah, dos cuatro. Yeah, dos 4. Lista din. Ano rin? Unggod. Ito lagi. Yaka to, di kapoy basa. Nililista sila, duha-duha ka mo. 2 pieces. Terus balitikan bataan ni, oy. Kargado ni dos cuatro. Par. Pila? Ano? Dos. Dos 3? Ano? Dos tres, dos tres. Oh, ba ore? Dos tres, ti. Dos tres lagi, dos tres. Sige, dos 3. Guys, yung dalawa, aabot ng 2 kilo at mahigit. 2.3 kilo. Lalo. Para itong itimbang na mo ba, no? Sa pika-pika to si Babe. Paano, Babe? Hindi ako, noy. Ay, may gubitan, noy. O, saan naman inuho lang ni? O, saan yun? Dala, dos. Mira. Dili ka abot ko unti. Dos. Dos one fourth? Dos one fourth. Todo. Ano po sa kabuyanan? Yan guys, oh. Oo, pumangga ka na. Ito kamera ni mo ni Jo, eh. Guwapo, Gusto malo. Oo pa na. Guwapo pa ko. Aw. Pila mo na? Dos. Dos, uno? Dos. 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 Na, oh. Di ka but 1/4. Eh, Dos? Oo, dos na nito. Uno man. Wa man kabot sa 1/4. Ito guys. Oh, eh, dako niya. ito, laki to. Wala, dako. Ulo mo na sa naon gol, naon mo, naon mo. Oo, sige ni, maluang siya. Ilan? Gamay. Kilo, utot gamay, lebih gramo. Yan mo ulo. Oo, dos uno. Dos. Oo, dos uno. Dos uno. Ini, numidya. Guys, medyo dami-dami dito. Tiba-tiba. Daghan pa to. Daghan pa nato. Magiyo. Kaya tagay mo ikabuk na ibin eh. Tugtog to. Kaya ra ko to. Buto bakilo sa. Ito guys, pangalawang birada. Dami Isa kamay daw. Guys, subo na sa timbang guys. Isa naman ito, laki nito guys, oh. Oy, Ani guys, oy. Guys, Guys, lakot sa ta. Ani wise guys. guys. ang umanitay guys ah. 1.2. To, Nya daw matuo, eh. 2.2. 2 kilo. Dua. 2 kilo. Dua bito din Dua na. kilo. Dua. Ay sa oy, inyara oy, wa man ni maabot. 2 kilo. O nya dilig siya mabot to. 2 kilo. Di ang ani din say man ako. I-timing ba? Kana Dua ko. Okay, 2 kilo. Oh, 2 kilo. Pila lang sa plato din ka? Balik ka na na yung suwat naman. Okay na, nakuha min. Yo, tay. Yo. 1.8. Ani ka ba 2 kilo? No. Wa, tulo ko na to. Gi putulo ay. Tuloon din. Kay para maklaro, pwede man mabot 2 kilo. Sa lihok ra ba mo na mudagon? Hingin kayo. Tulo na ka pieces sila. Gagmayon mo siya. Gagmayon ba? Okay, kana. Kana ira ho naman ito. Wait na ba? 2.9. 9. 2.9. Na oh. Nya ra. 2.9. 9. O kana Amot na 2.9. di man. 9 yun. May baka to, Mr. Claro pa to, markada to. Why, hindi na ka magkatanaw asa hulog. Digital. Oo. Ito kay picturean man kada ko. Ini ang picture mong good. Kada timbang. Mga tagiya Mayon, niya. ano? Ang asawa kay Murami. Ang uyab-uyab sigurista. Murag kuan. Guwapa plato. Eh, tulo ka buka po. Dos. 2.4. Disko na. Kilo na. Pero 2 kilo naman. Ano ba ini? Ini aja kuno sa Ini kuan lagi, ini kanang kuan pamudagan. Ayay. mira. Na, Ayo, sa mabot na. Pila dos uno? Pila?
Dos. Pira nga. Dos. Isa ba? Dos jud. Unsa pag dos lagi ani? Di kabot lagi dos Para sa uno. kaya tayo ibalik mo. Ay gikapoy ba kuan. Kunan? O kabot? Kuno ni bira. Ato tulokon. Uy, pira jud siya. Bir, cash out bir. To. Ah, do pila do. Ah. Dito. City. Abin. Ah, Ruben ay. 2.7. Awa, di sayaw. Dito ganiya kay Bisayo man ganiya. Grabe ganiya eh. Ato to harvest balik kay tarong. Ay, ana sa to. Laos-laos pa sa dun to. Uni usa? Kung sa kay glaw ka to niya nga. Awahin man to niya. Ber? Ay, beer. Ang aglaw ka to kuan. Josephine. Pila, do size? Bisa. Ah, do size. Do size no? Gamay kuwang para ma do city. Pila Do size no? Dos trip. Do size? Lagi. Ano ba? Size. Tripod ko nang sunod. Oh, dos tripod. Dos tripod. Pila man na do city? Do city. Ah, do city. Abot sa do city. Oh, laki dito. Pera tawa mo ka ba ber? Tinggal ilaw ito. Dali ko nung dag ko ni ang ipakailaw ko ani ko ako no kusog sayon. Sus ko dako pag Baboy yun. Baboy. Anak sa balagan sa oh. Pila na, do size? Do tasa. Okay. Do size. To. Oh, do size. Okay, do size. Balik. Napa dito? Wala? Manalgi. Tulong ko. Pila til? So ayan guys, tapos na magkilo. Yung umabot ng mga ilan yun ay na lahat-lahat. Mga 50 kilos yata yun. So sa dalawang pirada, sa dalawang nagmamayari ng lobster sa cage nila. So ayan guys, sa hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to Jubams TV. Click the notification bell for more updates. Mula dito sa Tubigon, Bukavu Island, Tubigon, Bohol, Philippines. Mabuhay! Daghang salamat! Peace out!